Good afternoon, everyone, and welcome to COL's Basic Investing webinar titled Getting Started with Your Investing Journey. I am Lorraine Reyes, and I will be your host for today's session. Thank you very much for taking the time to attend this webinar. I know that some of you are busy, and yung iba talagang excited din, I know, na maka-join talaga dito sa learning session na to. We will run a poll question to create a background for our discussion. So for the question, we have this one. So, what do you want to invest in? So, ang gagawin nyo lang po, magsaselect kayo ng isa and then click the submit button. So, for the first option, you want to buy stocks. Second, I want to buy mutual funds or equity index funds. Third, I want to buy both. And lastly, I don't know yet what to invest in. Okay, so again, click your answer and then click the submit button. Okay, I guess majority of our participants have already answered the poll. Let's close the poll and then share the results with everyone. Okay, so it's good to know that 24% of you would like to invest in stocks, 7% would like to buy mutual funds or equity index funds, and meron tayong 32% na gustong magkaroon ng mix ng stocks and equity index funds. And there are still 38% who doesn't know yet what to invest in. So hopefully po, after ng presentation natin, you will be well guided kung saan ninyo magandang i-invest yung pera ninyo. Okay? So I guess you are all excited for the learning session. So hindi ko napapatagalin pa, i-introduce ko na ang ating resource speaker for today. Okay, so our resource for person for today is the Cebu Investor Center Officer of COL Financial. She is responsible for promoting the stock market investing by conducting seminars and has been an advocate of financial literacy even prior to joining COL Financial. So previously, she worked as a market education specialist for the Philippine Stock Exchange Inc. for 6 years. And there she spearheaded the PSE Cebu operations, and she was able to conduct more than 100 stock market seminars and trainings for various institutions. Let us all welcome our resource speaker for today, Ms. Connie De Castro. Maayong hapon sa tanan. So, samtang natakaron sa new normal na situation, we hope that everyone is staying healthy at home and practicing social distancing. Dili pa jud ta karon makatapok mao sa ingon ani na pamaagi, makatabang mi ninyo unsaon pagsugod sa inyong investment journey through Call Financial. So, who are we? Call Financial is the leading and fastest growing stock brokerage firm in the country. So we have been in this business for 20 years. So trusted by over 380,000 clients and managing over 64 billion pesos in customer assets. Call Financial is the first and only brokerage firm listed in the Philippine Stock Exchange. Then in your COL account in one platform, you can invest in stocks and mutual fund. In Call Financial, we believe that every Filipino deserves to be rich. Karon na nag-attend mo karon sa seminar, you all have different goals and objectives nganong nag-attend mo karon sa seminar. Pinaka-common siguro sa tanan nganong nag-attend mo kay gusto mo tubo ang kwarta ug mahimong financially secure. Unsa man ang pasabot aning financially secure? Ang pasabot ani na naa kay peace of mind, na dili ka mabalaka sa imong kwarta kung insakto ba sa mga gastuan, na makapalit ka sa unsa imong gustong pamaliton o maka-travel ka, makaadto ka sa mga gusto nimong adtuan. Naay tulo ka types of people when it comes to managing finances. First, ang spender. Klaro na kaayo, it's so obvious kung unsa iyahang kinaiya. Kung naa siya'y kwarta makuptan, diretso og gasto sa bisyo. Karon ra ba na nara ba tay mga daghang online shopping, dali na kay karon i-shop, 'di ba? So ang giisip ang karon pero wala nagtan-aw sa iyang kaugmaon. Inig retirement age kahaan niya, mahimo ka siyang financially secure? Unlikely. Next ang saver. Kani ang saver, ang kinita tigumon para sa iyahang kaugmaon. Kasagaran asa man ibutang ang kwarta. Usually asa na to ibutang ang kwarta? Sa bangko. Ang interest rate sa bank karon is less than 1% per annum.
Kung ang imong kwarta naa lang gibutang sa bangko, sayang jud kaayo ang panahon na wala siya nagtubo. Kung ikaw matigumon, unya isalig lang ang kwarta nimo sa bangko, dili jud kasiguraduan ang tanan. Do you think inig retirement age ani niya mahimo ka siyang financially secure? Posible. Next ang investor. Ang investor kini siya maniguro na makuha niya iyang kita, mag-save siya first, iniguman niya og save, unya ang iyahang gihaguan na kwarta, iyang ipuhunan og itigom. Dili niya gastuon og taguan para molambo kini. Maniguro jud siya sa iyahang financial na kaugmaon. So kani siya ang mahimo sa usa ka investor. Do you think inig retirement age ani niya mahimo ka siyang financially secure? Most likely. Para mahimo tang financially secure, naadyo'y tulo ka steps. First, save. Save or pagtigom. Second, invest. Pagpamuhunan. Third, reinvest. Padayon pamuhunan. Pay yourself first. Kita ra ba atong naandan ang atong income inigdawat sa kwarta, unahon nato ang mga bayranan, unya pamalit sa mga kahinganlanon, ang sobra mo na atong tigumon. Ang insaktong pamaagi, inigdawat sa kwarta, iset aside na nato daan ang savings. Unya ang sobra mo na siya atong iguon sa expenses. Pero ang pinakamaayong pamaagi, inigdawat nato sa kwarta, iles na nato daan atong savings and investment, unya ang nahabilin mo na siya atong expenses. Magdaginot ta aron dako atong matigom na puhunan para sa gawas nung pinansyal. Mao kinahanglan dapat jud ta mag-invest. Why invest? To safeguard your capital against inflation. Okay? So unsa man ni ang inflation? Ang inflation, ang pasabot ani kay ang pagsaka sa presyo pero ang kantidad sa imong kwarta maulang gihapon. Kung sa una, 1997, sa imong 100 pesos, makapalit na ka og duha ka one-piece chicken joy kay ang presyo last 1997 is 34 pesos. Karon, 2020, ang imuhang 100 pesos, isa na lang ang imong mapalit na one-piece chicken joy kay ang presyo it's 84 pesos. By 2040, ang imong 100 pesos dili na siya makapalit og one-piece chicken joy kay ang presyo 184 pesos na. Para mabit ang inflation, ang tubag mao ang pag-invest. Aron naatay dungag na kita para makatilaw gihapon ta og chicken joy. I'm sure kamo tanan ganahan gihapon mo kaon og chicken joy. Why reinvest? Kinahanglan sad mag-reinvest o balik-balik sa pamuhunan. Example, kung ang imong 50,000 in 30 years, mahimo kini og 140,000. Kung imo lang siyang gibutang, imo siyang gipasagdan, wala nimo siya gi-reinvest, kanang gray line mao na siya ang no reinvestment. So kung imo siyang gipasagdan lang, wa siya nagtubo, diha lang na siya. So in 30 years, pwede siya moabot og 140,000. Pero kung nag-reinvest ka, kanang yellow line, kung nag-reinvest ka, ang imong 50,000, pwede na nimo ang i-reinvest ang ginansya sa 50,000, pwede kini mo abot og 287,000 in 30 years. Ayaw jud mo ka kontento lang sa pagdawat sa kita sa pag-invest. Mahimo jud gihapon ninyo i-reinvest gihapon aron mas mudako ang inyong kita. Okay? Karon ang pangutana, asa kaha nato maayo ibutang para mulambo ang atong kwarta? Ang tubag, stocks. Okay? So unsa man jud ni ang stocks? Ang stocks, shares or equities, pareho lang na sila. Okay? Same ra na sila og meaning, stock, shares or equities. Stocks are shares of ownership in a company. So pananglitan, akading isa ka kumpanya, aduna siya 10,000 shares sa company. So
pwede na siya panigayahon sa mga individual. Kung makapalit ka og 1,000 shares, na part na sad ka sa owner sa kumpanya. Okay? So part owner na ka sa kumpanya, at the same time kung nakapalit kag share sa company, pwede na kang matawag og stockholder or shareholder nila. Example lang, kung nakapalit kag Jollibee na stock, automatic you will be called a stockholder or shareholder of Jollibee kung nakapalit ka sa ilahang stocks. Okay? Ang pangutana na sad karon, unsaon kaha or asa kaha ta pwede makapalit og stocks? Ang isa ka kumpanya, moduol na siya sa Philippine Stock Exchange para ipalist ang ilahang kumpanya or ilahang ipa-register ang ilahang kumpanya. Ngano man ila man ipalist? Para mo raise og capital. Para ang tubo sa ilahang para motubo sad ang ilahang kumpanya. Okay? Once listed na ang isa ka kumpanya, pwede na ta makapalit og stocks ana nila. Dili ta pwede mo diretso og palit or invest bisan bisag asa, kailangan moagi jud ta og accredited brokerage firm sama sa COL Financial. So isa mi sa brokerage firm under sa stock exchange, okay? Kinahanglan maka-open ka og account para aduna kay access sa pagpalit o baligya og stocks. Karon, nakapalit na ka og stocks, unsa kaha ang kitaon ani? Naay duha ka pamaagi para unsaon pagkita. Dividends o price appreciation. Ang dividends or dividendo, ang termino lang mahibaw-an na kini ang imong bahin sa ginansya. Think of dividends as bonus. Mura na siya bonus na gipanghatag sa kumpanya sa ilang mga stockholders. Okay? So kailangan naa ka ana na shares para makadawat ka og dividends ana nila. Ang price appreciation o ginansya, kung ganahan ka ibaligya ang imong napalit na stock, siguraduha jud na mas taas ang baligya kaysa pagpalit nimo para na kay ginansya. So mo ni siyang gitawag na buy low, sell high. Okay, example, Wilcon. Last 2017, nag-IPO ang Wilcon. Ang price niya last 2017, it's 5 pesos and 5 cents. IPO meaning initial public offering. Bago pa ni siya na company na gilist sa exchange. Okay? So 2017, nakapalit ka, for example, 5 pesos and 5 cents. Then ang current price of Wilcon is doing at 15 pesos and 80 cents. Okay? Kung ikaw ganahan ka mo baligya, kinaabot na siya og 15 pesos, para nimo makuha ang imong ginansya, kailangan nimo siya ibaligya. Buy and sell ang stock market. Palit ka sa low price, ibaligya nimo sa high price. Take note, wala siya na gain og interest because we are not bank. Okay? For you to realize the gain, you have to sell your shares at a higher price. So para makuha nimo ginansya, baligya nimo ang imong stocks. Okay? That's price appreciation. Ang dividends, again, some companies manghatag og cash dividend or stock dividend. Okay? Dili tanan company manghatag og dividends. Depende ra na sa company kung manghatag sila og dividends. So mura mura ni siya og bonus na gipanghatag sa ilang stockholder. So for Meralco, so ang Meralco nakahatag na og 15 pesos and 9 cents total cash dividend na ilang gipanghatag sa ilahang mga stockholder. Okay. So why stocks? Based on 15-year annualized return from 2005 to 2009, sa kinadugayan, ang stocks ra jud mao ang pinakataas og tubo sa imong puhunan o investment. Mas taas og kita kaysa imuhang time deposit o savings. Makita na ang stock market mohatag og 10.2%, ikumpara sa imong time deposit na 2.4% and sa imong savings na 2.3%. Gani, ang kita nimo sa stocks mas taas kaysa
mas taas pa sa inflation rate. Okay ni siya na investment, especially for the long term. Kaning power of compounding, kung nagbutang ka og 50,000 pesos, unya ang average return was 10.2 per annum, on the 10th year, ni-grow na siya by 2.6. Okay, ni-multiply siya by 2.6. Then, kung imo pa dyan na siyang, nitubo pa dyan na siya on the 20th year, ni-grow pa dyan na siya og times 7. Unya, on the 30th year, naimo ra sad siyang gipasagdan ra sad siya, ni-grow na sad siya, niabot siya og 921,000. Ang ginansya jud dili jud siya dapat kuhaon para mo continue og grow imuhang kwarta. So nay duha ka pamaagi unsaon pagpalit og stocks. Individual stocks, ikaw mo palit og tagsa-tagsa. Mamili ka sa imong gusto na kumpanya. Okay, tagsa-tagsa ikaw mo decide, ikaw mo pili unsang kumpanya imuhang ganahan. Or gusto ka mag-equity index fund. Ang equity index fund, usa na siya ka basket na kumpleto na siya na naa na din ang top 30 companies. Okay, mao na siya ang equity index fund. How to pick individual stocks? Unsaon man nato pagpili kung kana siya na kumpanya nindot siya paliton. Sa pagpili og individual stocks, daghan klaseng timailhan. Ang importante nimong timan-an og para sa yon kay naay GEMS. Okay? GEMS, G for growing industry. Okay? Kani ba na stock or kumpanya nagtubo ang industriya. Earnings, E for earnings. Kada tuig motubo ba ilahang kita. M, management credibility. Kaila ba ka or mosalig ba ka sa tag-iya aning mga kumpanya ha? S for superior product and services. Sikat ba ilahang mga produkto? Daghan ba na malit sa ilahang produkto? Kung imuhang tan-aw, kung imuhang napilian na stock na ay GEMS, kana nindot siya paliton. Make sure lang ma-check nimo kung naa siya GEMS. Mo ni siya ang mga example sa mga good quality companies. Sigurado familiar mo aning mga kumpanya. Ang uban siguro ninyo, customer ani nila, or ang uban, produkto. Ang ilahang produkto mo na ilahang imuhang gigamit. Okay? So, tan-aw ninyo, kani ba ang mga kumpanya na naa sa inyong nakita na mga good quality companies, tan-aw ninyo naa ka sila'y GEMS? Kung tan-aw ninyo naa sila'y GEMS, kana, pwede ninyo paliton, tagsa-tagsa. Okay? Pwede ka mo pili, tagsa-tagsa. Okay? Pero kung ganahan ka na kanitanan imuhang gusto paliton, pwede na nimo mapalit kani silang tanan, pamaagi sa pagpalit og equity index fund. So ang pamaagi aning equity index fund, okay? Example, kita na nag-attend karon sa seminar, natay kwarta, gipul tanan atong kwarta, giipon tanan. Unya, naay fund manager, nagipundok tanan atong kwarta, kay para siya ang responsible na ibutang sa equity index fund. Again, ang kaning equity index fund, mo ni siya ang 30 companies na sulod na sa isa ka basket. Kompleto na. So, mo ni siya ang mga top 30 companies in the Philippines. So, mo ni sila ang mga biggest and largest companies in the exchange. So, mo ni ang sulod sa imuhang equity index fund, 30 companies. So, based on 10-year returns from 2009 to 2019, ang PSEI, ang index is 156%. Then, ang equity index fund, it's 169%. So, ang index fund, iya lang gimirror ang PSEI's long-term growth. So, kana ang blue mo na ang index, ang PSEI, then ang yellow mo na siya ang equity index fund. So, unsa kay maayo para sa inyuha? Okay? So, mopili ka. Gusto ba ka mag-stocks or gusto ka mag-equity index fund or gusto ka sa duha? Kung mag-stocks ka, ikaw mismo ang mopili kung unsa na kumpanya imong ganahan. Okay? Tagsa-tagsa, pwede ka mo pili. Or gusto ka mag-equity index fund na predetermined basket of stocks na siya. So again, ang equity index fund, isa ka basket, sulod na ang 30 top companies. Kung mag-stocks ka, ikaw mismo mo control kung ano sa mo palit
daghan ba imong paliton or gamay ra? While ang equity index fund, igo ra gisunod ang dagan sa top 30 companies, ang dagan sa index sa PSEI. Sa stocks, makontrol nimo kung unsa imong paliton na stock, at what price, kung ano sa kaganahan mo baligya. Ikaw mismo mo decide. Sa equity index fund, naay fund manager. So ang fund manager, siya ang in charge kung asa ibutang ang investment. Wala kay control ani. Kay tungod naa siya fund manager. Kung sa stocks, imong choice na i-diversify, imo sang choice kung dili ka ganahan i-diversify. Pero it will cost more money. Ang equity index fund, for as low as 1,000 pesos, pwede na ka maka-own sa top 30 companies in the Philippines. So kana, maghimo kag mag-check ka ana, asa ka ang mas maayo para nimo, kani ba sa stocks or kani ba sa equity index fund. Mag-check ka kung unsay pinakadaghan na check mark ani, kana mo na siya ang mas maayo or mas moangay para nimo na investment. Again, pwede ka mag-stocks and pwede ka both imong paliton, stocks and equity index fund. We have recommendations sa imong COL account. Naami recommendations kung unsay nindot na mga stocks, naami research, naami investment guide. Sa equity index fund, naa siya'y fund manager. So kani sila ang mga fund manager. So mopili ka kung kinsa imuhang ganahan na fund manager. Ganahan ba ka sa PhilAm, sa ALFM, sa PhilEquity, or Sun Life? Pare-pareho ra ni sila kani silang mga fund manager. Mo matter lang ang ilahang management fee. Ilang management fee depende. Okay, naasad sila ilang own management fee. Okay. So, sa pag-invest, again, dapat naatay sakto na disiplina. So, first, 3 disciplines of investing. First, invest for the long term. Okay. Second, invest in several good quality companies. Third, invest regularly. Okay. Unsa man ang angay buhaton para mahimong financially secure. First, invest for the long term. Okay. Kini na chart nagpakita sa performance sa PSEI from 1987 to 2019. Ang gray line mao na siya ang performance sa PSEI. So nag-up and down ang market. So makita ninyo nag-up and down siya kanang gray. Pero sa long term, makita nato ang kanang yellow sa long term mupadayon og saka ug nagpakita og maayong performance. Nagpasabot na sa long term maayo ang kita sa imuhang investment. Okay? Example, kung nag-invest ka og 1 peso in 1987, it's worth 17.80 in 2019. Kung nag-invest ka og 10,000 pesos last 1987, it's worth 178,000 in 2019. Kung nag-invest ka og 1 million in 1987, it's worth 17.8 million in 2019. Meaning, ang value sa imong kwarta, kung imong i-invest sa mga nindot na kumpanya, mas dako ang chance na mulambo ang imuhang kwarta. Unsa kaha ang mga nindot na mga kumpanya? Okay. So, tanan companies na listed sa exchange, gi-categorize sila into sectors. Okay? Na ay financial, industrial, services, holding firms, and property. Okay? Pwede ka mo pili tagsa-tagsa. Okay? So, as the saying goes, do not put all your eggs in one basket. Mas maayo jud na imong i-diversify ang imuhang investment. Ayaw concentrate og isa ka sector. For example, nipalit ka og BDO na stock. Unya, next nimo na investment, nipalit ka og Metrobank. Third nimo na investment, nipalit ka og BPI. So, tanan nimong investment na sa financial sector. So, what if kana siya na sector, ang financial sector, ni down ang market? So, down sa tanan nimong investment. So, ayaw jud ibutang ang tanan nimong puhunan sa usa lang ka sektor. I-spread out ang imuhang investment.
sa lain-lain na negosyo kay dili jud tanan negosyo pareha og oportunidad sa ekonomiya. Next, okay. So pwede ka maka-own aning tanan na 30 companies, okay? So pwede ka mag-individual, pwede sa kakaning basket, one basket na nana din haang 30 companies through equity index fund. Okay, invest regularly. Ayaw ninyo himua ang pag-invest og one-time deal. So mas maayo jud na magbalik-balik og invest aron makuha ninyo ang inyong tukmang kahanas, okay? So pag-invest jud kanunay. So mao ni ang pamaagi unsaon pag-invest kanunay. Peso cost averaging. So one way ni siya na mag-invest kanunay kay ang peso cost averaging. Kani siya kay nindot ni siya na pamaagi para madisiplina ta sa pag-invest. So ang una nimong buhaton, mag-decide ka kung pila imuhang makaya, kung pila imong makaya na ma-set aside for your investment. Ikaduha, mopili ka kung kanus ka ganahan mo invest regularly. Usually kada buwan mag-invest ang mga tao. Ikatulo, buhaton nimo siya over a long period of time. So pwede ra jud ka mo invest hantud sa mag-retire ka. Lastly, dapat ang imong regularly na butangan kay katong mga stocks na naay gems. Ayaw jud mo kalimot sa gems, okay? Or equity index fund. The peso cost averaging, okay, it's one way para mag-invest kanunay, okay? So nindot ni siya again na pamaagi. Okay, example, nag-invest ka og 5,000 a month. Then ang period nimo nag-monthly ka. Iyang duration 1 year. Then nag-invest ka sa equity index fund, okay? So kani siya maayo ni siyang style sa pag-invest kay protected ka sa volatility sa stock price. So bisan pag nakapalit ka sa taas na presyo or sa ubos, imuhang average cost is below market price. So mo ni siya ang peso cost averaging strategy. Okay. 3 steps to open a call account online. Ready your requirements, sign up and submit, and fund your account. You would need one valid Philippine government issued ID with clear photo and signature. Make sure that your ID is not expiring from the date of submission, and make sure that your signature in the ID is clear. A Philippine or peso bank account, which will be used as your settlement account for future withdrawal. We would also be needing your tax identification number, your SSS, GSIS, or CRN for locally employed. Then for minors, students, birth certificate. Next, we'll also be needing your active email address and mobile number, a device with camera for selfie photo and video capture, then a blank sheet of paper for signature capture. Kung makompleto na ninyo tanan ang ipangayo na requirements, pwede na ka magsugod og sign up and submit. So adto ka sa signup.colfinancial.com para mag-fill up og submit ang tanan requirements online. Pwede ra nimo mabuhat sa computer, iPad, or cellphone. So kung naandam na nimo ang tanan nagipangayo, wala pay 10 minutes mahuman na ka. So ang initial funding, okay? So kinagamyan na mapundo is 1,000 pesos para ma-activate ang inyong call account. Mao ni siya ang mga bangko na pwede ninyo magamit using online bills payment. Pwede sa GCash, Asia United Bank, BDO, BPI, China Bank, Metro Bank, Robinsons Bank, and Asia United Bank, and Union Bank. Once naka-fund na ka sa imong account, naka-receive na ka sa email sa imong username, naka-fund na ka, pwede na ka mo login. So naay 8-digit call account number na maka-login ka, then naay default password na imong ma-receive. So sa email na imong ma-receive, na dito ang instruction unsaon nimo pag-change og password. Okay, so your road to financial security. First, save, pay yourself first. Second, invest. Consider investing in equity index fund or your favorite stocks. Third, reinvest. So use COL's easy investment program feature to automate your regular investment. So do something today that your future self will thank you for. So dapat unahon jud nato atong kaugalingon and mag-invest na ta para sa atong kaugmaon. So thank you.
Salamat sa inyong pag-attend. So I hope na amoy na learn sa akong pag-talk and mag-investa para sa atong kaugmaon. Thank you very much, Miss Coney, for that very informative presentation. Okay, so as mentioned earlier, may mga nagtatanong kung kailan yung mga next webinars namin and then paano ba mas malalaman pa yung about call financial. So for investing guidance, follow us on our official pages on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube. It's at COL Financial. So nandun po lahat yung mga personal finance tips namin, event recaps, and then past webinars, mapapanood nyo rin yon sa aming YouTube page. And of course, if you have any more questions, sendan nyo lang po kami ng message sa aming Facebook Messenger or pwede nyo rin kaming sendan ng email at helpdesk@callfinancial.com. And for those of you who are interested, again, to open an account with Call Financial, so don't forget to go to our sign up page. It's https://signup.callfinancial.com. So you can use your mobile devices and yung computers ninyo to do the sign up. So it's very easy naman. Basta meron lang kayong requirements. And of course, before we end this session, we encourage you actually to answer our post-event webinar survey para naman ma-improve pa namin itong mga webinars namin na in-offer namin sa inyo. So, along with the survey, we will be also sending po yung presentation material ni Miss Coney and other materials pa that could help you get started with your investment journey. So, with that, thank you very much again for attending this afternoon session. So, gabi na pala. So, with that, happy investing and stay safe, everyone. Goodbye.